Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Miyerkules, pitsa 30 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikakauhaag usa nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 23, versikulo 27 ngadto sa 32. Si Jesus mingon, "Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon. Sama kamo sa mga pansyon nga pinintalag puti nga maanindo tan-awon sa gawas. Apan sa sulod, puno sa mga bukog sa mga patay o sa mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo, puno kamo sa mga pagpakaron ingnon o sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon. Nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta, o giadornuhan ninyo ang mga monumento ni adtong mga maayong kinabuhi, og nag-ingon kamo, "On kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat. Nipat yon ang mga propeta. Busa giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tawo nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Tinuyugan sa bag-ong paglaom o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langit nung Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi intawon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon o tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan o buligi sa imong gugma o grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.